Retired police nga kanhing hepe sa Villanueva Municipal Police Station ang patay. Human nga gitigbas o gidunggab sa makadagang higayon sa iyang kaugalingong anak. Sospek og biktima daan na kuno adunay bikil. Ani ang report. Patay na diyang naabtan sa mga midisponding kapulisan si retired Police Major Lorenzo Larot Sr. 63 anyos nga taga Barangay Balacanas, Villanueva, Misamis Oriental, adlaw Miyerkules, human gitigbas o gidunggab sa makadagang higayon sa iyang kaugalingong anak. Ang sospek na ilang si Lorben Larot, 42 anyos, usa ka seaman o kinamaguwangang anak sa biktima. Sumala sa kapulisan nga pasado las 7 sa buntag, miabot kuno ang biktima sa Pinoy-anan sa anak. Nagkalalis pa kuno ang duha. Hantod nga miresulta sa pagtigbas o gidunggab pagayod sa anak ang amahan. Yung biktima po natin ay nagtamo ng 12 saksak sa dibdib, ba't ibang bahagi ng dibdib, 5 hack wound sa ulo, isa dito sa taas, isa sa forehead, isa dito sa left jaw, isa sa lower chin, isa tsaka dito sa right lips. Human mapatay ang amahan, gitabunan pa kuno sa sospek ang patayng lawas og habol og foam, una misibat. Nasayran nga dugay na kunong adunay bangi ang duha, gani misampot na kini sa kinasuhay. Nung June 6, a day before nung incident, nung kriminal na nangyari, nagkaroon ng commotion doon. Sila pa rin yung involved. Na kung saan pinagsisira nung biktima ni Sir Lorenzo Larot Sr. yung window, yung glass jealousy doon. Karon, padayong ginapangita sa kapulisan ang sospek nga nagtago-tago pa. Tsaka panawagan po namin doon sa suspect na si Sir Lorben Larot na Sir, bukas po yung istasyon namin 24/7 para po sa yung pag-surrender. Kasong parricide ang nakatagdang atubangon sa sospek. Kauban si Makoy Semprod sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.